si Maria Diriti! Si Maria bentuk si Clear, oh. Maria! Clear! Ani no. Uy, hala, si Kirara! Kirara! Dali! Dali ka! Magpaspas! Uy, Maria, Clear! Tara, magsabay na ta. Sige! Si Maria man ni si Clear ug si Kirara, oh. Wa pa ni sila kabaluban na way klase. Ako din ni silang pahibalon. Hala, uy, itong pawiks ba na, oh? Gani! Uli lagi na siya. Asa man mo? Wa may klase karon. Daw giatin ng meeting si ma'am. Pinakalit daw to. Ay, mao ba rin yung pawiks? Nya, asa naman ka? Muli na ko. Pero muhapit sa kong tindahan kay na ako'y paliton. Ay, wala na yung klase. Maayo naman eh. Ano naman? Eh, pag nanguhata ninyo og mangga. Sige, ginsa man ang area diha. Kang kuwan. Kang jiring nga sarsaba. Ubanta dudong pawiks. Gani, dili ka ta kasabaan dira. Dili lagi na. Ubanta dudong pawiks ba? Ay, dili ko. Di makuganahan na ng mangga. Santol unta to. Bahala ka dudong pawiks. Bahala ka. Uban pa ka sa mua. Gani. Di lang kung uban, Maria. Kay basig ka sa kong mama. Uban lang ta, oy. Bahala ka. Oh, wala bitaw kabalo imong mama nga wala tay klase di ba, Claire? Gani. Unya, og mabalaan niya. Dili lagi na makabalo. Tara, uban na ta. Sige mga classmate, agtos ako kay naapa ko'y paliton. Nya muli po ko dayon karon. Bye-bye. Bye-bye, Dudong Pawiks. Nya, tara, Maria. Kay para makauli ko dayon ba? Sige, tara, dali. Kuya, uy. Dudong Pawiks man to. Anong wala man ni nag-eskwela? Ako dang tawagon bi. Akay akong pangutanon. Dudong Pawiks, dali sa good. Napuritaw, tawag ko. Ako sa duulon bin sa tuyo ani. Nang unsa man nang tawag lagi ko nimo. Wala gid ka na eskwela dong. Eskwela man ko nang pero wa may klase. Kay naay giatinan si ma'am na meeting. Kakita ka ni Kirara Dudong Pawiks? Na si Kirara nang nagkuyog beto silang Maria ug Claire. Ambot asa to sila adto. Wag. Manguha daw to silang mangga. Asa dapita dong? Yun man to sila nang sa area daw nila Jiri di ay. Kinsa nang Jiri dong? Jiri. Sila Jiri Sarsaba di ay nang. O sige dong, salamat dong. Nang di na ko magdugay nang kay napa ko'y paliton sa tindahan. Diyan sa taka diha. Perti junig bataan ni nakatuon na junig laglaag ba? Karon ka apason ta ka didto. Uy, hala. Di man ko makaagi diri kay nakakural naman dai ni diri. Sila gyud rong sa baa ba? Ako na lang singgitan bi. Kirara! Niya, sa mangga, Maria, uy. Maribalang naman. Maribalang manggani ako oh. Maribalang pon. Kirara, pagulit dira. Taas biya kay na yung gikat-katan. Ang gunit ko, uy. Ako pa ba? Hawag na kumukat-kat, ah? Ang gunit yung kung maayo, uy. Ay, hala. Naghilom sa good mo. Mura laging na ay nanawag. Asa dapit? Wala man lagi. Pasagad naman ka, Maria. Yung sa'yo nanawag Maria nga uwak man ron. Sagad ramang ka Maria. Hala, Maria. Clear. Mura lagi na ay nanawag. Kirara! Na, hala. Kirara! Hanawan no, na inanawag no. Madali. Mura man og Kirara. Kirara gihapon nga mura marog Maria. Ikaw lagi gitawag Kirara, pasagad na jud ka ba? Kirara gihapon. Wala si Maria Diriti. Maguya jud aning Kirara oy. Bantay gid bataan eh. Impat jud karon imuha ng mama na nawag. Tanawa ra gisumay-sumay ra ko. Perti jud ni bataan ni ba? Mama, kaklaro atong mama ni mo Maria. Nanawag na po do. Wala si Maria Diriti. Katako ra jud ka Kirara ba?
Kaklaro atong kirara. Unalan juga karo. Tayod karo. Tumay-tumay pa dyan mo mama. Bidobe, ako di paminaw, be. Kirara. Oo, paminawa, kirara. Paminawa, kaklaro, aron o, kirara ang gitawag. Kasagad sa di ka bataa ka ba? Hala, ako magkikitawag sa inyo, mama. Mauna, nanagay ka diya sa taas, wa pa ka kadungog, pasaningan pa ni mo si Maria. Magmulalan juga sa imong mama niya. Laka Maria, clear, mga naog na tanin niyo. Tama nga naog na ta. Nadyo mabunalan ron. Napagaw na lang ko ani ni Kirara basi tinawag. Nagsigilan na lang ni siya sumay-sumay nako. Karon lang ka inig uli nimo sa balay. Sakita sa kong tutunlan, oy, napagaw na lang inong ko si tinawag ni Kirara. Matayog ka rin sa imong mama. Maria, nalangkat. Sa'yo, nalangkat. Maria, clear.